Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O Diyos ko, anobena kang San Judas Tadeo. O Diyos ko, ani ako sa imong atubangan nagadala ang akong kalag maitom nga buling sa akong mga sala. Dili na ako tako sa imong pamation, ingon man na dili ako tako sa imong panabang. Apan sa asa nga ko paingon, O Diyos ko, kung dili kanimo nagtawag usab sa pagkasala gyud kanako, itugyan mo ang imong anak sa kamatayon. Labing mabangis o tungod sa akong mga sala, namatay si Kristo sa krus ug masaligon sa tungod sa mga kasakit ug kamatayon ni Kristo. Ani ang ako nga puno sa pagbasol sa imong atubangan. Ihalad ko kanimo ang lawas ni Jesus nga natusak sa mga sama niya, mangayo ako pasaylo sa akong mga sala, uban sa saad sa dili na magpakasala pag-usab kanimo, O Dios. Pamatiya ako, dawata ako pag-usab diha sa imong grasya. Amen. Pag-ampo alang sa talang adlaw. O maya-mayaong apostol Kristo San Judas Tadeo, talagsaong mananabang ni atong naghimutang sa kalisdanan na wala nay magalaw. Human kanimo modangop ako aron tungod sa imong panabang mangabot sa akong hangyo mga tuwa sa pagkitabang ngadto sa Dios. O dako nga apostol sa kadaghanan na angkon ang imong mga panabang, kanimo midangop ako uban sa imong paglaom o pagbihugma tungod sa imong pag-ampo nga gipaabot ko ang panabang. Isipa ako nga usa sa imong mga devoto ug ikabot ako sa grasya nga gipangayo ko kanimo ni ining novena, kun ugaling angay man sa labing dakong himaya sa Dios ug kaayuhan sa akong kalag. Pag-ampo sa unang adlaw. O may-mayaon nga San Judas Tadeo, ikaw ang makabaton sa kapalaran nga dili ikatanding sa pakig-uban ni adtong na nagpakaila sa nakasandurot gayod sa maluluwas sa kalibutan. Ikaw ang nakahimo sa pagsulti sa hinigalaay kaniya ug sa pagkakat-on sa ingon ni anang iyang baba sa mga kamatuoran sa atong mga santos nga tinuohan. Itudlo usab kanako kanang mga kamatuoran makalilipay. Tudloy ako sa matuod na pagigugma kang Hesukristo ug tudloy usab ako nga mabuhi lamang alang sa Dios, gumikan sa usa ka kinabuhi nga walay sala. Tudloy ako sa pagbiya sa nga tanan kun ugaling kinahanglan man aron makasunod kang Hesukristo. Maingon nga ikaw mibiya sa nga tanan aron lamang sa pagsunod sa imong Dios nun nga magtutudlo hinaot paunta. Gosos ay pag-ampo sa katapusang adlawng tanan ay maggusos o magkuan katapusang pag-ampo sa adlawng tanan. Katapusan nga pag-ampo alang sa adlawng tanan. Uda ko nga apostol si San Judas Tadeo, tinun-an ni gugma ni Hesukristo nga aron iyang ipakita sa gugma nga batunan nga naha kanimo, gitugyanan ka sa gahom sa paghimo ug sa katingalahan alang sa kaayuhan sa imong mga deboto. Aniya ako sa dinat-ugan ang kalag sa bugat sa akong mga kagul-anan. Ikaw ang daghanan nga kaayong mga kalag nga gitapangan gumikan sa imong makusganon nga mga pag-ampo. Dili mo ako pagbalibaran kun dili mong dunggon o pamation, gibatunan ko ang hugot nga paglaom nga madangat ko ang akong gipangayo kung alang man sa himaya sa Dios ug sa kaayuhan sa akong kalag, samtang ako inigugma mananabang ko nga San Judas Tadeo. Pangitaon ko pagsunod kang Jesus,
pinagi sa usa ka kinabuhi nga santos, paghimo sa mga buhat sa pagigugma. Ako si kataw, ikaw dako mga hatagan na nagtawag kanimo, inubanahan nga mainito nga pagtuo ipakita sa Dios ang akong gihangyo sa ingon ni ana. Gipaniguro ko nga sila pamation ug madangat ko ang grasya nga akong gipangayo niining nobena. Amen. Amahan namo manaka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabut ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingod sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nagasala kanamo, dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siyampo mo kami makasasala, karon sa rasam kamatayen. Amen. Himaya samahan og sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa katuigan na tanan. Amen. Gosos. Alagad mahimayaon sa Ginoo, udalang pan sa mga kalisod namo. Ikaw ang apostol niya mananabang, sa tanan naglisod og biniyaan. Si Jesu Kristo nga atong Ginoo, nagsugo kang Santa Brigida de Suiza, sa pagpangayo sa panabang nimo. Aron pagdangat sa gitinguhang grasya, ikaw ang apostol na mananabang, sa tanan naglisod og biniyaan. Ikaw ang apostol na mananabang, sa tanan naglisod og biniyaan. Sulod sad kadaghanan nga katuigan, ikaw gayud nagbantog og giila. Tungod sa kanunay nimo pagtabang, niadtong mabasulon nga makasasala. Ikaw ang apostol na mananabang, sa tanan naglisod og biniyaan. Ikaw ang apostol nga mananabang, sa tanan naglisod og biniyaan. Sa dinhi pa ikaw sa kalibutan, usa ka nagsangyo sa ebanghelyo. Dan ang buhat mo sa Dios ikahimutan, kay daghan ang mga taong nagkabig nimo. Ikaw ang apostol na mananabang, sa tanan naglisod og biniyaan. Ikaw ang apostol na mananabang, sa tanan naglisod og biniyaan. Si San Bernardo abad sa Claraval, nga nahimo alagad mo nga maayo. Sa imong relikya nagtipig
nagmahal, kay kini nakatabang ka pag-ayo. Ikaw ang apostol nga mananabang, sa tanan naglisod og biniyaan. Ikaw ang apostol nga mananabang, sa tanan naglisod og biniyaan. Santo sa Dios gayud gihatagan, sa matahong bertudis nga langit nun. Busa ikaw na imong panag-ingnan, sa tanan kanimo nagdebosyon. Ikaw ang apostol nga mananabang, sa tanan naglisod og biniyaan. Ikaw ang apostol nga mananabang, sa tanan naglisod og biniyaan. Dalang pan man ikaw nga matuod, nga sa alaot nga kalagsang piton. Mga biniyaan giluwas mo sa kalisod, o gilipay mo hangtod sa kamatayon. Ikaw ang apostol nga mananabang, sa tanan naglisod o biniyaan. Ikaw ang apostol nga mananabang, sa tanan naglisod o biniyaan. Dan kami mga masalaypon, midangup kanimo nangaliupo. Busa arut sa sala na mo pasayloon, sa Diyos kami tanan iampo. Ikaw ang apostol na mananabang, sa tanan naglisod og biniyaan. Ikaw ang apostol na mananabang, sa tanan naglisod og biniyaan. Alagad mahimayaon sa Ginoo, ug dalang panan sa mga kalisod namo. Ikaw ang apostol nga mananabang, sa tanan naglisod og biniyaan. Igampo mo kami nga inahan sa Dios, aron mahimong kaming takos sa magisaad ni Jesucristo. Oremos. Que nos per beatum Judam ad agnitionem tos nominis venere tribuis te da nobis eorum gloriam sed peternam et procipendo celebrare et celebrando professere per Dominum nostrum Jesum Christo Christum tuum filium tuam que vives regnas per omnia saecula saeculorum. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi yan po sa tanan nga nasa hospital karon. Please fast and recovery my mama. Tagaan mo milagro St. Jude ayuin taon si mama.